Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Lanjal ka mabalik mga taymanghod pa YouTube channel na to. In mawaya imingat mong biyaring lutuon imbang bang na to. Kuy talam na lanjal ka mo. Lutuon ko para kanyo. Bismillahirrahmanirrahim. Biyaon. Pakita ko kanyo ang ingredients in kuitalam. Ano ba, singki kita nyo yan. Tunga kilo. Ini tunga kilo terigo. Tunga kilo sukal ingat. Napagawas na ininisab na gata. Yan ta mga 3 cups gata. Nadamik yan. Nusanon ta paglulutuan steamer. Naininaong kamo atawa man ka mamaya da sa pagyan na the old fashioned way narito isab ka mo ha kaha berto mga on pag-iestiman nyo na bismillahirrahmanirrahim. Yan na sing kikita nyo nahibutang na to nalamo kayo na to katan in ingredients tirigo ampay na sukal na to na sing kikita nyo yan. Namo kayo na to na mahuli niya hibutang na to in gata. Ay pakita na to ganara so. Yan besing kita nyo zoomon na to tatyo. Pero ya masambiyan kakitaan nyo marayo yung pag luto na to yan. Yan, demik yang kikita nyo uson na to na yung sukal. Demik yan sin beri nin taon sin yan na to kaya na ingredients sin tirigo, sin sukal, uson na to katan. Alam mo kayo na to biyaan dyan. Lamot na to na yung gata. Alam mo kayon marayaw balik pos na uson kataning mga kaya ng ingredients sa muning gata. Siyempre mo kakitaan nyo na mahulian. Sing kikita nyo yan na lamukay na to na marayaw sambal na tibuok si mga tirigo na pag-uwas yan ibutang ta may paglulunan nini ang pata steamon na rin doon pag steam ta muna yung mga kawaan pakatloan minute inshallah. Ayan na, bibutang na to na pa container. Ibutang nyo marayaw biyaan. Container na mo ini among simba nga container para leche plan. Ninambok sa biya naman plastic. Sa uno-uno na yung biya aun kanyo ikabutang yan. Ngayon, besing kita nyo yan tanabibutang.
Na dumi kay mas marayo ba putuson na to. May ta para di surun sin tubig habang nagkukuan siya to. Amon habang i-steam ta kari nari sumud sa bintubig. Nabiyaan. Putuson na to sin foil. Ang pagasinyan ko kain na ito. Steam ta mga 20 pa 30 minutes. Yan. Yan. Na yan na. Kaya butang na to nakatan. Unon na to rakuman. At meron ko kanyo. Tanyo. Unon ko. Yan. Ang pakwiset pa. Yan, takatloan minute. Katloan minute. Manginikawaan. Ha? Kawanan yan, hinahon ko. Katloan. Bismillah. Ayan, katloan minute sa sibaon. Singki kita nyo yan. Naset ko na siya. Katloan minute. Nabiyan, takaran na to, rakuman. Takaran na to. Ito ko ano ini magluto. Balikan tamaan. Sumong-sumong. Na yan, singki kita nyo. Nauusta na yun. 3 minute. Kaya steam na to. Nabiyan yung pagkita mang sa pamaluto na tawabukon. Yan. Singki kita nyo yan. Ang litok-litok nyo na tugsukon nyo hadjabiyaan. Ang mayroon na makad. Tado eh. Kukitaan. Tada ko ano ta. Zoom on. Focus on ta. Yan. Ang mayroon nakakitaan nyo. Mayroon na makad. Baliki. Balikan ta. Yan. Ang mayroon na makad yan. Luto na yan. Manjari na haunon. Manjari na kuanon. Gana. Ipakita taman taon na yan. Ipakita man in finished product na to inshallah. Berasim bakas mga doing video na to. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.